Maayong gabi nato tanan no. So ani na pud ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo diri sa Levitico kapitulo 16 bersikulo 17. Ingon diri nga kinahanglan nga walay tawo nga tuwa sa sulod sa tulda nga tugbuanan. Inig sulod niya aron sa paghimo sa seremonyas sa pagpapa sa sala didto sa dapit nga labing balaan. Hangtod nga bula siya human siya makahimo sa seremonyas sa pagpapa sa sala alang sa iyang kaugalingon, ingon man sa iyang panimalay ug sa tibuok katilingban sa Israel. So naghulagway dire igsoon nga naghisgot kining pagpapas sa sala. Ang pagpapas sa sala naglarawan sa paagi diin ang Dios nagpabalik sa makasasalang katawhan ngadto kaniya aron mahiusa kaniya sa daang kasabutan. Gihimo kini sa usa ka hataas ug makuti nga seremonyas. Sa adlaw sa pagpapa sa sala, ang mahinungdanon bahin sa seremonyas mao ang pagpaagas sa dugo ug kini itudlo nga simbolo sa kinabuhi nga giilisan sa laing kinabuhi. Niining paagiha gitudlo sa daang kasabutan ang umaabot nga paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon didto sa krus sa Kalbaryo aron pagpapas sa atong mga kasalanan. Misulod ang atong Ginoo sa langit aron itanyag ang iyang dugo at tubangan sa Dios. Niining paagiha gihimo niya kitang hinlo aron madawat pinaagi sa pagtuo sa dugo ni Hesukristo nga naghiusa kanato balik sa Dios. Dawaton kita pag-usab ug gakson sa mga bukton sa mahigugmaon natong Amahan nga Dios tungod kang Hesukristo, ang nating karnero sa Dios nga nagpapas sa sala sa kalibutan. Gidawat kita og gihimong matarong og gipahayag nga wala gaya kita sala tungod sa kamatayon ni Kristo. Mao kana ang pinakalami ug pinakanindot nga gasa nga gihatag sa Dios kanato. Mao ang kaluwasan. Daghang salamat sa tanang nahiusa kang Hesukristo.